Kala ay ba ani? Adlaw sa Domingo Ay, mga barkada na ko nga ni Are. Asa kas dundon ro na. Ako tong adtuon dagway mato dagway San Miguel dagway kay na may tigbak kay dagway kuno dito. Bahala na ako tong adtuon laay kay diri Oy, pre. Ay kay Kamu na. Okay, nakasa ng kape yon. Kita lagi ko nimo lagi. Adto to San Miguel ba kay tigbak kay dito umingaw kay diri Sakto kayo mo adto ko. Asa madapitan na? San Miguel ba una sa kuan skina sa kuan kanang Grand Mall ba kanang paana pa dong upon. Sige, may pod. Wadto ta kay matigihidlaw ni ko maigtigbak kay gid part. Aw, naa man ka kay pundo dia. Na man ko diri pero gamay ra pud ni ako Ato lang ni kurang buson. Sige. Dako ra ni mo gamay ko gamay. Ang resulta ni natay dako. Sige. Pay dugayon. Bisa rapat. Di kan dagay tamo dayon sa unahan. Uy, naunsa man nila. Namay nangapiang. Ano ka nag Tay di gid maayo gid. bunalaan na dito? To? Di gid pud maayo part nga mga dutag buangan part nga. Hindi ka mapiskan ka. Sugat ani man lang. Sa mga pati binunalanay siguro dito nagkiyo man ka. Oy. On tatal niyan gaengan. Wala man. Hindi mo giingon di ay. Nga mga turo may migbungan. Unsa man day kakol? Unsa man akong nadunggan nga nagkiong-kiong nagkaminus mo sa mga apandong. Dili man kol, lahi imong pangdungog dagway. Ang amo giingon, daghan na sigurong manok nga nangabakol dito sa unahan kay abay sabong. Ayaw ko niyog ilala kay di ko bungol. Tinuod, aduna ko'y apan. Pero maayo pa ni akong pangdungog-dungol. Kung sa imong nadunggan si imong dalunggan kol, mao ra gid ti imong nadunggan kol. Ug mao ra gid ti tinuod kol. Pagkawa na magibatasan ninyo mga tahala mo. Kuha pagbunan. Ay na lagi na pugsa kol, di lagi na mo na maabot. Bantay lagi mo na ako. Bantay lang mo ako. Sige ko na kol be. Sige ko na kol. Bunal mo kol be. Bunal ka na, bunal. Di, bunal. Napat kay magabaan ta na pa. Napat kay magabaan ta na pa. Lagi mo ano ako to ano. Tara na. Kaya na siya dia. Hala na siya diha. Wala resulta mo. Takar mo kag istorya gud bisag wala mi nag-ingon ni adto. Karon ba lang ako ayo. Taypan. Siyo na lang ginahabilin sa kwarta pa. Wala na lang gid para pang palit og kanan ni Rasudan. 2 pesos na lang. No, di mo Grabe, malasa po kaayo. Katugi Yan, ang biliban katubang ayag bang grabe ayag tong manukan. Kung posta sa pikas nga tarong sa kay purma manuka gud hybrid. Palugi ka nga, mangita ta ka ng hybrid di kaayo. Mo kani nga magito ang posta ta sa hybrid mo sa manuon nga balian man dito. Sila nga, tako rin ako ng pusta na ito. Kani akong bilin, taigo na lang giniri ipalit og sardina sa budong diya. Saan palit na ko anes? Water? Ato lang napalit og super kung tindahan ng dos. Nabuang ka 2 pesos na lang gani ni. Imo nga man po noong. Ato lang tungaon yan para sudan na to karindia lang nga ti palit sudan na to kon ba. Sige, tapon naman ni dia kay ako, wa lagi ko kwarta pa tungod na ng binuhatan nimo. Ikaw kita naghangad-hagad ako ganina mga tigbakay. Dili lang tungod ni atong bakol ganiha nga imong gikuan. Ako ay sa nginlan ang tunoon nga ikaw may nag Ha? bugal-bugal atong una. Ikaw sige bugal-bugal ato. Kiingnan biya. Lawa no, malas-malas tagmaayo. Daog na tong manok ipustahan.
Dili ikaw magigabugal-bugal adto. Ingon magugatan gikuhit man ko nimong tan-awa ra gupart o gupart. Dili. Ay, ikaw may nagkuan ato niya ako na pasanginla nimo. Di lagi ikaw lagi daw na una adto ikay ginungdan na napildi ta. May lag dito masuko Sige kung pares na, ay nila. hindi na sige lalis na. Ay, malas kita. Mao gina sa tinuod nga rason. Imong gitampo diri 2 pesos eh. Isang dahil lang ko. Taon ko eh. Ugani kay bisig par pangpalit lang ani ro kanon ron dito ba pares itong udong. Palit. Bala na. Tao napildi naman kita. Wato na natong pildi. Right. Naa na sa tingring nagdag malas na to ay. Nagkagimal ginato. Ikaw ginagdag malas na mo kanong nga pildi mi ha. Nagwala si Lord. Ay, butang ka pa. Sidia, anak sidia. Bala ka na hinungdan nga pildi may sa mong tiga ka. Ay, gadag bala sa mga ka. Bala si kagnaong. Bala ka diya.